Mga kaigsunan, anhitas pagtuon nato sa pulong sa bugtong ug buhi nga Dios. Ang topic nato nga tun-an karon mga kaigsunan, unsa maning espirituhanong Israel. Ha? Ang espirituhanong Israel. So, igsuon, tong giampo sa bugtong ug buhi nga Dios, nga pinagistabang sa bugtong ug buhi nga Dios, nga pinaklabing gamhanan sa tanan, masabtan nato igsuon ang mga pulong sa bugtong ug buhi nga Dios nga iyang gibilin. Ngari ka nato niya sa balaang kasulatan. So ang atong mensahe pinasikat sa balaang kasulatan kay maon nay kamatuoran nga gibilin sa bugtong ug nga Dios kanato aron kita makabalo sa mga kamatuoran. Pero kinahanglan masabtan nato para ma-apply itong kinabuhi ug makita nato ang resulta sa diha nga nasabtan nato ang pulong sa bugtong ug nga Dios. So dalaygon kayo ang bugtong ug nga Dios nga pinaklabing gamhanan sa nga tanan. Ang espirituhanong Israel, mga kaigsunan, diri ni mulutaw makita sa katapusan sa kapanahonan. Aning atong panahon karon. Diri ni. Dili man ni wala man ni gidisenyo ning espirituhanong Israel sa sinugdanan, sa tunga-tunga. Pero gipangita ni sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Kristo nga pinaka labing gamhanan sa nga tanan. Lisod ni magsunan, musang kinahanglan mag-ampo kita para masabtan nato ning lalom nga pagpasabot pinaagi sa pulong sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo nga pinaka labing gamhanan sa tanan. So, ang espirituhanong Israel igsoon nagsugod kini didto sa usa ka tawo. Usa ka tawo. Ang tawo nga gianak ni Isaac nga mao si Jacob. Mao si Jacob. Atong niaging meeting igsoon didto sa Matugas Alto Jimenez, Misamis Occidental. Gitapik ni Sister Cherry Deborah Israel mahitungod sa nasabtan ba nato ang gingharian sa bugtong ug nga Dios. Giunsa man nato pagsabot ang gingharian sa bugtong ug nga Dios. Ang gingharian sa bugtong ug buhi nga Dios igsoon usa ni siya ka nasod. Usa ka nasod ang gingharian sa bugtong ug buhi nga Dios. Daghan kay mga tao igsuon nga wala makasabot ani. Daghan kayong mga tao nga wala makasabot aning nasod gingharian sa bugtong ug buhi nga Dios. Gato ang mga tao nga magtukod tag dako kayong syudad, dakong building aron mo himuon natong gingharian. Mao nay pagsabot sa mga tao. Pero dili na mao ay pagsabot igsoon. Sayop na. So kaning gingharian sa bugtong ug nga Dios, nasod ni mao ni ang kaugalingon nga nasod sa bugtong ug buhi nga Dios og naa diri ang balaod sa bugtong ug buhi nga Dios. Basahon nato karon sa balaang kasulatan. So ang pulong espirituhanong Israel mao ning mulutaw ang gingharian sa bugtong ug buhi nga Dios. Pero atong basahon sa balaang kasulatan para sabta nato. So ang pulong Israel nagsugod sa usa ka tawo. Si Jacob nga anak ni Isaac, nga si Isaac anak ni Abraham. So didto magsugod ang pulong Israel tungod kay si Jacob igsoon nakigbugno sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo nga pinakalabing gamhanan sa tanan o giilisan ang iyang pangalan nga Jacob. Giilisan sa bugtong ug buhi nga Dios og Israel. So, gikan natong panahon na, dili na Jacob ang iyang pangalan, kundi Israel na ang iyang pangalan. Mabasa na nimo sa Genesis 32:26 hangtod sa 28. Nga nakigbugno si Jacob sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo nga pinaka labing gamhanan sa tanan. So si Jacob igsoon gihinganlan na siya og Israel. Nakasulat sa balaang kasulatan, mga kaliwatan ni Israel. Naay nasod nga Israel. Mao nang nasod karon nga gagubat. Kontra sa Iran. Diba? Mao na siya nga nasod. Pero dili na mao nga nasod ang atong hisgutan igsoon. Naay nasod nga Israel, naapoy espirituhanong Israel nga nasod gihapon kaugalingong nasod sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Kristo nga pinaka labing gamhanan sa nga tanan. So gitagna ni Daniel igsuon nga ang bugtong ug buhi nga Dios magtukod
og gingharian, manaog gikan sa langit, magtukod og gingharian, og kani nga gingharian, kani nga gahom ihatag sa lain nga katawhan. So dunay tagaan nga katawhan. I-transfer kay bali, ibalhin. Ibalhin ang gingharian sa bugtong og buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Atong basahon ang balaang kasulatan sa tagna ni Daniel. Sa tagna ni Daniel. Dalaygon ang bugtong og buhi nga Dios. Daniel 2:44. Dalaygon ang bugtong og buhi nga Dios nga pinaka labing gamhanan sa tanan. Nag-ingon diri igsoon sa tagna ni Daniel, og sa mga adlaw ni anang mga haria, ang Dios sa langit magatukod usa ka gingharian nga dili gayod malumpag. Ni ang gahom ni ana mahabilin sa lain nga katawhan. Ang gahom daw ni ana mahabilin sa lain nga katawhan. So sa to pa, lain nga katawhan, dili ni Hudiyo na. Nabalhi na. Dito na to anas sa lain nga katawhan, lain nga katawhan. To anas mga ahaman. To anas mga hintil. Diba? Nahabilin ang gahom ni ana mahabilin sa lain nga katawhan. Apan kini magadugmok og magaotnot ni ining tanan nga mga gingharian og kini mulungtad sa walay katapusan. So aha man ni maglungtad ning gingharian na sa walay katapusan. Dito na sa lain nga katawhan kay ang gahom ni ana mahabilin man sa lain nga katawhan. So dunay katawhan nga pinion ang bugtong og buhi nga Dios nga mo'y tagaan sa iyang gingharian, didto siya maghari, didto siya magmando, sa iyang katawhan, dayon iyang pilion, dayon mo iyang suguon, dayon kani nga gingharian maunay mahimong espirituhanong Israel. Maunay mahimong espirituhanong Israel kani nga gingharian. So kini nga gingharian igsuon sa bugtong og buhi nga Dios nga pinakalabing gamhanan sa nga tanan, matod man ni Sister Cherry Deborah Israel, ang gingharian nasod. So di na to sabton ang gingharian sa pangrelihiyon nga pagsabot, kundi sa pangnasod nga pagsabot. Sipyat ako ang ato ang pagsabot pangrelihiyon. Sipyat gid ta diha. Dili ta kakuha, dili ta kasabot. So ang nasod, dunay balaod, tama? Naay balaod ang nasod. Dunay hari. Tama? So unsa may atong pagampo ug pagsampit, pagtawag, pag-ila sa bugtubay nga Dios. Ang bugtubay nga Dios hari sa mga hari. So dili relihiyon. Kay wala may hari sa relihiyon. Tama? So unsa may tawag nato kitang tanan? Matod pa ni Sister Cherry Deborah, mga ambasador sa gingharian sa bugtong og buhi nga Dios nga mao si Kristo nga pinaka labing gamhanan sa tanan. Palakpakan nato ang bugtong og buhi nga Dios. Mga ambasador ta sa gingharian sa bugtong og buhi nga Dios. So maghisgot tag ambasador sa gingharian sa bugtong og buhi nga Dios. Do na tay papel. Do na tay papel sa gingharian sa bugtong og buhi nga Dios. Nga naman, gipili ta sa bugtong nga Dios wala laing purpose aron gamiton pagmantala siyang gingharian tibuo kalibutan. Mao nay purpose sa bugtong og buhi nga Dios nganong gipili ta. Mo nang kingdom citizen karon pa lang daan magtuon na gid ta og basag Biblia og sulat. Magtuon gid ta. Diba? Magtuon gid ta aron nga makaapil ta sa suguon o gamiton sa bugtong og buhi nga Dios, magpailaila sa gingharian tibuok kalibutan og matapos na ang kalibutan. Nga naman, kaning gingharian sa bugtong og buhi nga Dios nga pinakalabing gamhanan sa tanan igsoon, kaning tagna ni Daniel natuman ni sa diha nga nanaog na ang bugtong og buhi nga Dios diri sa kalibutan. Gatukod og iglesia ibabaw sa bato nga bisan ang hadis sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Didto ni natuman sa Mateo 16, 18, 19. Ang ngalan sa iglesia nga gitukod niya sa ibabaw sa bato nga bisan ang hadis kamatayon dili makabuntog kaniya gingharian. Maotong pagka 19 ingnon ang bugtong nga Dios, Pedro, igahatag ko kanimo ang yawi sa gingharian sa langit, ang imong bugkuson diri sa yuta, bugkuson dito sa langit, ang imong badbaran diri sa yuta, badbaran dito sa langit. So dunay authority, dunay katungod, dunay gahom nga gihatag ang bugtong og buhi nga Dios nga mao si Kristo nga pinaka labing gamhanan sa tanan. Palakpakan nato ang bugtong og buhi nga Dios. So karon
Si Israel igsoon mauni gisaaran sa bugtong og buhi nga Dios sa gingharian sa bugtong og buhi nga Dios. Kaning bag-ong Jerusalem nga mabasa nimo nasulat sa Pinadayag 21 10 hangtod sa 13. Ha? Nganong maingon ko nga ang pulong Israel gasugod sa usa ka tawo nga mao si Jacob. Diba? So kinsa man ni si Jacob? Mao ni ang amahan sa 12 ka tribo, 12 ka banay nga didto magkuha ang bugtong og buhi nga Dios og 144,000 nga mahimong mag-alawit sa gingharian sa bugtong og buhi nga Dios nga mao si Kristo nga mabasa nimo sa Pinadayag 14:1 hangtod sa 5. Diba? Didto na maunay didto magkuha ang bugtong og buhi nga Dios. So kani di ang espirituhanong Israel, ingon ko gasugod sa usa ka tawo nga mao si Jacob, nga ginganlan og Israel, nga si Jacob maoy amahan sa 12 ka banay, dayon si Jacob ang pangalan sa iyang 12 ka anak nga lalaki nga kuhaan og 144,000 maoy nakasulat sa pangalan sa pultahan sa bag-ong Jerusalem nga mabasa sa Pinadayag 21 10 hangtod sa 13. Palakpakan nato ang bugtong og buhi nga Dios. Basahon nato. Ha? Basahon nato kay nag-live ra bata nya. Ha, basta makaingon sila nga sige ra magyaw-yaw ni pastor diha wa man gabasa Biblia. Diba? Awa ha? So, basahon nato Pinadayag 21. Si Jacob ba, si Israel ba mo'y gisaaran? Aning bag-ong Jerusalem. Tanaw na to. Basahon na itong balaang kasulatan. Pinadayag 21 10 hangtod sa 13. Nag-ingon diri sa 10. Og diha sa espiritu gidala niya ako ngadto sa usa ka dako og hataas nga bukid. Og iyang gipakita kanako ang balaang syudad, ang Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Gikan ning bag-ong Jerusalem, gikan sa langit, gikan sa Dios. Sato pa manaog. Manaog. 11, nga may himaya sa Dios, kinsang kasidlak sama sa usa ka batong hamili, nga talagsaon kaayo, sama sa batong haspi, matinaw, murag kristal. So, nindot kaayo. 12, kini adunay dako og mahabog nga parel, nga may napulog duha ka mga pultahan, 12 ka pultahan, og sa pultahan, anaay napulog duha ka mga manulunda. Doon na po'y manulunda kada pultahan. Og diha sa mga pultahan, nasulat ang mga ngalan sa napulog duha ka mga banay sa kaliwatan ni Israel. Palakpakan na to ang bugtong og buhi nga Dios. Uns pila ka pultahan ang bagong Jerusalem? 12, napulog duha. Kada pultahan, doonay manulunda. Naka-assign. Kada pultahan, doonay pangalan. Unsa nga pangalan? Nakapangalan sa 12 kabanay ni Israel. Kinsa si Israel? Si Jacob. Si Jacob ang gihinganlan og Israel sa bugtobing nga Dios, giilisdan ang iyang pangalan og Israel. So sa ato pa, kaning espirituhanong Israel, maone ang 144,000. Palakpakan nato ang bugtong og buhi nga Dios. Maunay mahimong espirituhanong Israel, igsoon. Dahil ang Pinadayag 14, igsoon, 1, paingon sa 3, kaning 144,000, gitawag ni siya og inuhanang bunga. First fruit, ang buot ipasabot. First fruit ang buot ipasabot aning 144,000. Mauna nga kanimoy unang andamon sa bugtong og buhi nga Dios, maunay bubuan og balaang espiritu, maunay tagaan og gahom sa bugtong og buhi nga Dios, kay maunay first fruit, kay maunay gamiton, maunay suguon, ar magmantala sa gingharian tibuok kalibutan. Plakpakan nato ang bugtong og buhi nga Dios. Maunay purpose. Muna gitawag og first fruit, inuhanang bunga, nga mabasa nimo sa Pinadayag 14:1, paingon sa 3. Inuhanang bunga. Mga, unsa pa, kani nga mga tao, mga
wala mahugawi og laing doktrina. Nga giingon das pinadayag nga wala mahugawi og babae. Babae iglesia. Iglesia ng babae gisgotan diha. Nga wala mahugawi sa mga babae. Buot pasabot, wala mahugawi og mga ubang mga doktrina, mga pagtuo-tuo og wala sa Biblia. Binuhat lang og tao. Maunay makapahugaw igsoon sa pagtuo. Maunay gitawag sila og mga virgin nga pagtuo. Putli nga pagtuo. Palakpakan nato ang bugtong og buhi nga Dios. Maunang bawal ka mo sulog mga simbahan nga mga simbahan nga lahi og doktrina. Dili ganahan ang bugtong og buhi nga Dios diha. Mga bugho ang bugtong og buhi nga Dios diha. Kay abughoan ang bugtong og buhi nga Dios nga mao si Ginoos Kristo nga pinaka labing gamhanan sa nga tanan. So unsa ang espirituhanong Israel? 144,000 mga inuhanang bunga nga gipili sa bugtong og buhi nga Dios nga mao si Ginoos Kristo. Mao ni unang andamon. Unsa man si Father Lahi? Gitawag si Father Lahi og ang Commander Lahi ang prime mover sa 144,000. Kanang nga karaang membro igsoon ni Father Lahi nakabalaw na nga si Commander Lahi ang prime mover sa 144,000. Kano man nakasulat na sa mga basahon ni Father Lahi sa unang panahon. Nakasulat pa gyud sa Power Journal. Prime mover sa 144,000. So dili gyud ka makakuan diha. So buot ipasabot siya nga tao nga sinugo si Father Lahi prime mover, ang prime mover sa 144,000, buot pasabot ang iyang tigumon, ang iyang kuhaon nga tao, ang iyang gipangita nga tao nga masakop sa 144,000. Nga naman, kay siya nga sinugo sa bugtong ubay nga Dios, siya ang prime mover sa 144,000. Pastor Lahi, unsa man si Pastor Lahi? Para makita nato nabulag bata, wala ta nabulag igsoon. Pastor Lahi, si Pastor Lahi, unsay ngalan ni Pastor Lahi? Kasi nakaila sa pangalan ni Pastor Lahi nga gidala para sa espirituhanong Israel. Elijah, Paul, Israel, married to Deborah, Israel. Plakpakan natong bugtong og buhi nga Dios nga pinakalabing gamanan sa tanan. So, tukma. Tukma. Mao ni ang espirituhanong Israel. Nga naman, ang atong gitudlo, ang atong doktrina, ang atong giklaim, ang atong gipaabot nga paglaom ang balaang espiritu nga ibubo sa bugtong ubhi nga Dios sa mga 144,000 nga mahimong espirituhanong Israel kay maoy magmantala sa gingharian tibuok kalibutan aron matapos na ang kalibutan. Plakpakan natong bugtong ubhi nga Dios. Di ba? Mao nang gitawag og nasod. Nganong niingon ko kaganina, kingdom citizen, magsulat mo, magbasa mo og Biblia. Nganong niingon ko, tungod kay way laing purpose og tuyo sa bugtong og buhi nga Dios nga nagpili siya nimo nako kitang tanan ang tuyo aron manglakaw og mamunga og ang bunga ihatag sa amahan aron ang atong Panginoon bisag unsa ihatag nato sa bugtong og buhi nga Dios nga pinaka labing gamhanan sa tanan. So ang 144,000 nga inuhanang bunga, ingon ang bugtobing nga Dios, dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Dili kita ang nagpili sa bugtong og buhi nga Dios. Kun dili ang bugtobing nga Dios maoy nagpili. So matod pa ni Sister Deborah, kung ang bugtong ubay nga Dios ang nagbuot, nagpili, ang bugtong og buhi nga Dios pod ang magbuot kung dili ka mahimong pinili kuhaon ka sa bugtong diri sa iyang gingharian. Mo na timan-in ninyo. Ang bugtong nga Dios may gabot kasi siya ang hari sa mga hari. Ani nga gingharian. So siya gapili sa tanang tao na adire, tama? Siya gapili. Siya po'y magbuot kung dili ka kuhaon ka ani nga gingharian. Kuhaon ka sa bugtong ubay nga Dios. Ang bugtong ubay nga Dios gabuot ana. So wala gyud kay mahimo diha. Mao nang kanunay magampo ta sa bugtong ubay nga Dios nga hakoptan ta kanunay siyang gamhanang mga kamot nga walay bisan kinsang makaagaw kanato gikan kaniya nga siya ang Dios nga nagpili kanato, nagtawag kanato gikas ngit-ngit paingon sa iyang katingalahang kahayag. Palakpakan nato ang bugtong og buhi nga Dios. Basahon nako ang balaang kasulatan pagpili sa bugtong og buhi nga Dios palangdaan, nakaplano na ang purpose tudluan ka aron mulakaw og mamunga. Palakpakan nato ang bugtong og buhi nga Dios. Juan
15:16. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Unsay giingon? Juan 15:16 nag-ingon ang bugtong nga Dios. Kamo wala magpili kanako, hinunua ako mao ang nagpili kaninyo og nagtudlo kaninyo aron managpanglakaw kamo og managpamunga og magalungtad ang inyong mga bunga aron nga pinaagi sa ako ngalan igahatag kaninyo sa amahan ang bisan unsang butang nga inyong pangayoon kaniya. Unsay purpose nga gipili ka ngayon niya dili kamo nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Unsay purpose? Og nagtudlo kaninyo aron managpanglakaw kamo og mamunga. Unsaon man nimo karon? Wa man ka pili aron nga magunsa ka. Wala laing purpose. Gipili ka o gitudloan ka, nakasabota, dayon ang purpose aron mulakaw og mamunga. Nganong nga may pulong aron manglakaw og mamunga? Aron matuman ang Mateo 24:14. Kay dili matuman ang Mateo 24:14 kung walay manglakaw. Unsa pagkatapos kalibutan? Unsa ang pagkabalos tanang tao? Nga dili man kitaray tao aning kalibutan na grabe pila ka bilyon tao tibuok kalibutan. Kung walay pilion ang bugtubig nga Dios, kanus ama ni mahuman? Dili ni mahuman igsoon kita ka magwali ng Iligan City lang. Mahuman pa ni tibuok kalibutan. Galamlam raman ting ayta ana. Ha? So ang Dios maoy gapili, gatudlo aron manglakaw og mamunga. Aron matuman ang Mateo 24:14 nga matapos ang kalibutan. Kaya tanang tao makabalo sa kamatuoran, sa maayong balita, tanang pinulungan, tanang katawhan, tanang nasod, tanang banay. Mabasa nimo sa Pinadayag 14:16-17. Palakpakan natong bugtong ubay nga Dios. Di ba? So mao nay purpose igsoon. Mao nay purpose. Nganong unahon pagkuha, pagpili, pagtawag, pagbalaan, pagandam ang 144,000 kay maunay inuhanang bunga. First fruit, maunay unang luwason sa bugtong og buhi nga Dios, balaanon sa bugtong og buhi nga Dios, bugkuson sa bugtong og buhi nga Dios, aron gamiton magmantala, magpailaila sa pangalan sa bugtong og buhi nga Dios. Basahon nato 1 Pedro 2:9. Tan-aw nato kung manglakaw bagyod, dayon mao ba ni ang nasod nga balaan, pinili nga katawhan. 1 Pedro 2:9. Ha? 1 Pedro 2:9. Unsay giingon? Dalaygon ang bugtong og buhi nga Dios. Nag-ingon sa 9. Ang title diri, ang dako nga letra sa ibabaw, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios. Iyang kaugalingon sa Dios. So tukma ni didto sa Juan 15:16. Ingon ang Dios, dili kamo nagpili ako nagpili kaninyo og nagtudlo kaninyo. Ha? So pag ingon diri sa 1 Pedro 2:9, ang title diri, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios. Nganong gitawag man iyang kaugalingon sa Dios? Kay siya'y gapili. Tama? Sa 1 Pedro, ang letra dako diri sa babaw, katawhan nga kaugalingon sa Dios. Nganong gitawag man kaugalingon sa Dios? Kay siya may gapili. Ingon siya, dili kamo nagpili kanako, ako'y nagpili kaninyo og nagtudlo kayo na aron manglakaw mo og mamunga. Tama? So, ang title dire, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios. 9, nag-ingon, apan kamo, maoy usa ka kaliwatan nga pinili, ang kahugpungan sa mga harianong sakserdoti, ang nasod nga balaan, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios, aron kamo managmantala sa kahibulungang mga buhat niya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. O sa trabaho, aron magmantala. Kaning pulong aron magmantala. So, koneksyon sa Juan 15:16 nga manglakaw aron mamunga. So, pag mamunga nimo di ka magmantala. Makapamunga di ka magmantala. Ha? Kingdom citizen? Ha? Ayaw mo paghuna-huna. Gusto tang mo-appeal sa 144,000, gusto tang magamit, karon palang daan, magsulat na ta, magbasa na ta og Biblia,
Sulat mo mga teksto kay mao nay gamiton aron magmantala sa pangalan sa bugtong ug buhi nga Dios. Ha? Huna-huna gamay na lang kayo ang panahon. Tama mga mga viewers nato sa live. Di ba? So, unsa ni nga nasod? Nasod nga balaan. Israel ba ni nga kanang Israel karong gagubat? Goy, dili dong. Espirituhanong Israel ni. Kay nomdo mo pagsugod og gubat sa Iran, kasi unang nigubat sa ni bomba sa Iran. Di ba Israel? Unsang adlaw? Adlaw nga Sabado. Kung balaang nasod sila mamumba sila adlaw nga Sabado. Dili na. Ang Israel nga nasod karon igsoon wala na didto ang himaya sa bugtong ug buhi nga Dios. Naa na sa mga bugtong anak sa bugtong ug buhi nga Dios nga pinaklabing kaning espirituhanong Israel. Dili na Israel nga nasod nga literal. Palakpakan natong bugtong ug buhi nga Dios. Mao na siya. So ang Israel nga nasod karon igsoon na kuana nila na adapt na nila ang politika nga panggobyerno pang maagi, wala na sa pang-espiritual nga pamaagi. Human nila wala dawata ang bugtong ug buhi nga Dios nga pinaklabing hamanan sa katanan, gisalikway nila ang gingharian sa Dios wa na nila gihatag na sa nasod nga nagapa munga. Mao nang mabasa nimo sa Mateo 22:41. Gihatag na didto sa nasod nga nagapamunga. Wala na sa nasod nga Israel. Wala na nila dito ang gingharian sa Dios. Muna ang gingharian sa Dios, nilutaw ang sinugo sa bugtong buhi nga Dios sa mga hintil na as Pilipinas. Palakpakan natong bugtong buhi nga Dios nga pinaka labing gamhanan sa tanan. So padayon ta. So ang nasod nga ang espirituhanong Israel, dili ta angay mabalaka kung magubat. Nga naman, naadiri ang saad sa bugtong buhi nga Dios sa mga kaliwatan ni Abraham, sa mga kaliwatan ni Jacob, na ay saad nga nagpabilin ang bugtong nga Dios hangtod karon. Muna timan-an nato. Na ay saad nga nagpabilin ang bugtong nga Dios hangtod karon. Nga kung unsa may dangatan sa kalibutan, ang bugtong nga Dios magakupot siyang gamhanang makamot sa tanang mga anak ni Israel, katong espirituhanong Israel, 144,000 nga ang proteksyon, ang panalipod, ang gahom, naa niya gibilin sa iyang mga bugtong anak pinagi sa espiritu nga mao ning 144,000. Plakpakan natong bugtong ug buhi nga Dios. Basahon natong balang kasulatan kung naabay saad nga gibilin ang bugtong ug buhi nga Dios aning katapusang panahon mahitungod sa kaliwatan ni Israel. Isayas, basahon na to. Isayas 41:8 hangtod sa 13. Tanaw na to kung sa saad sa bugtong ug buhi nga Dios sa mga kaliwatan ni Israel. Isayas 41:8 hangtod 13. 41:8 hangtod 13. Paminaw, basahon na to. Nag-ingon dire. Nag-ingon sa 8, apan ikaw, Israel, akong alagad, si Jacob, nga akong gipili. Ang kaliwat ni Abraham, nga akong abyan. Noibi, ikaw, nga akong gikuptan, gikan sa kinatumyan sa yuta, o gitawag, gikan sa mga suok ni ini, og miingon kanimo, ikaw, mao ang akong alagad, gipili ko ikaw, ug wala ko ikaw isalikway. Palakpakan natong bugtong ubay nga Dios. Dili basta-basta. Unsay gingon bugtong ubay nga Dios? Gipili ko ikaw ug wala ko ikaw isalikway. Sa ato pa gisagop sa bugtong ug buhi nga Dios. 40 Jis, sa Jis. Ingon ang Jis, ayaw kahadlok kay aniya ako uban kanimo. Ayaw pagtalaw kay ako maong imong Dios. Paligunon ko ikaw, oo. Buligan ko ikaw, oo. Ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. Plakpakan natong bugtobing nga Dios. Ituboy ko ikaw. Ayaw kahadlok. Ayaw paligunon ko ikaw. So saad sa bugtobing nga Dios. Tama? Saad. 11. Ingon ang 11. Aniya karon silang tanan nga nangasilag bato kanimo. Pagapakaulawan. Palakpakan natong bugtobing nga Dios. Og pagalibugon.
So di ni basta-basta pakaulawan pagalibugon ang bugtubig nga Dios minangitag pamaagi. Unsay buhaton niya sa mga tawo nga silag bato kaninyo. Mga libog sila. Hadlokon sila sa bugtubig. So ang kontra nila dili ang 144,000 kun dili ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Ha? 12. Unsay giingon 12? Ikaw magapangita kanila o ikaw dili makakaplag kanila. Bisan pa sila nga nakigbugno kanimo. Sila nga makigubat bato kanimo. Mamahimo nga ingon nga walay kapuslanan. O ingon sa usa kabutang nga walay hinungdan. 13. Kay ako si Jehovah nga imong Dios mukupot sa imong kamot nga tuo. Nga magaingon kanimo. Ayaw kahadlok. Ako mo tabang kanimo. Palakpakan natong bugtong og buhi nga Dios. Kinsay gisaaran anis bugtong nga Dios? Si Jacob, si Israel ang pinili sa Dios. Gitawag niya daw sa tanang kinatumyan sa yuta, sa tanang suok. Sino nimo sa tanang suok? Sa to pa walay lugar aning kalibutana nga wala. Ha? Agian sa bugtong sa tanang mga suok. Kung aha ka dapit nagbutang nga pinili sa bugtong og buhi nga Dios, tawgon ka sa bugtong og buhi nga Dios o gamiton. Timan-in ninyo, walay laing purpose ang bugtong og buhi nga Dios nga ibubo ang balaang espiritu, ibuo niya ang 144,000 ang purpose aron magmantala sa kahibulungang buhat sa bugtong og buhi nga Dios nga nagtawag kanyo gikas kangitit pa isip mga tingalahang kahayag. Palakpakan natong bugtong og buhi nga Dios. Ha? So muna isaad sa bugtong ug buhi nga Dios. Nga wala isalikway sa bugtong ug buhi nga Dios. Karon moabot man ang kagutom, moabot man ang lutos. Unsa may buhaton sa bugtong ug buhi nga Dios sa kaliwatan ni Jacob? Ang buhaton sa bugtong ug buhi nga Dios sa kaliwatan ni Jacob igsoon pag-abot example gagubat na, maapit ni Pilipinas, maabot tanang tibuok kalibutan. So kaguliyang na, tama? Parehaan ni karon. Ha? Ang mga tao, dili pa man gina manglupad o matugbukid o wala pa'y, kuhan, pero pertinang mahala kaing krudo, maabot nag 500 tingaling litros krudo, pastor siya tanan, maatong tayong bukid o tawag bukid. Ha? Ayaw pa tingaling maatog bukid, nga kanang wala na kasakyan, kayang krudo, grabe ng mahala. Tama? So karon, nagsugod na ang gubat. Sa wala pa'y gubat, may mga tao, niyan lang may musaka, pastor, kung magubat na. Pag-gubat na, o niyan lang may musaka, pastor, kung wala nang gisakyanan. Ay, balin lang po na to ang promise. Sa wala pa'y gubat, mutangas mi kung magubat na. Kagubat naman, o niyan na lang may kanang 500 na lang litros krudo. Or wala nang gisakyanan gadagan sa karsada. Ay, pa may musaka. Sige, go. Magbaktas. Alangan. Sa mandi ay. Diba? So, atong tanang balaang kasulatan. Onsay buhaton sa bugtong og buhi nga Dios pag-abot og sandilo. Kay lutoson man katawhan sa bugtong nga Dios. Kay nakapropesya man Ha? Nakapropesya man Ingon pagani ang Mateo 24 nga pag-ampo ngo sa inyong pagpangalagiw, dili tingtugnaw o adlaw nga igpapahulay. Ipaampo pa man gani. Tama? Karon. Ha? Karon. Nagsugod na ang kaguliyang. Kami lang daan sultihan tamo igsoon. Paglakaw na mo nga wala may dalang bitbit, pag-abot na mo sa mga tuan, wala may kaldero ka problema, may asawa yung mulungagan. So kanay mga tao kang musaka dito, sigurado ka nga bitbit niya tanang gamit. Dako kay na nga problema, ha? So gusto ta nga masulayan, maagian ng kalisdanan nga halos maglisod yung katanan kay wala kay gamit. Si unya na ta mo go mulakaw maadtog bukid kung 500 na lang litro one truck kadagay sa kadagan sa karsada. Ha? So tutang balang kasulatan kung unsay buhaton sa bugtong nga Dios sa kaliwatan ni Israel. Unsay buhaton sa bugtong ug buhi nga Dios. Nakita nako mao gyud ni pamaagi sa bugtong ug buhi nga Dios. Unsay buhaton sa bugtong nga. Buhaton ha sa bugtong nga Dios sa kaliwatan ni Israel pag-abot sa panahon. Nga naman kay kaning kaliwatan ni Israel igsuon nga gisaaran sa bugtong nga Dios, dili ni pasagdan sa bugtong nga Dios. Kun dili gitawag ni pinili, taguan ni sa bugtong nga Dios adtos iyang balaang bukid. Taguan ni. Kuhaon ka sa bugtong nga Dios, dalon ka didto.
hulat lang mo kuhaon sa bugtong ug buhi nga Dios. Basahon na to. Hulat lang mo, ha? Hulat lang mo. 65:9. Kuhaon mo. So, diri ra mo, maghulat lang din mo kuhaon sa bugtong buhi nga Dios. So, dire, basa na to. Kamo diha sa aham mo lugar, hulat lang mo, kaya ang bugtong nga Dios magkuha ninyo. Ato basahan kung tinuod ba, magkuha lang, akong inon nga, bahang bugtong nga Dios na bahala, dili man natong trabaho, bahang bugtong na bisa na, padala mo magbarko, padala mo mag-rural, walay problema na diha. Ha? Diha na ba? Dili man ato ang trabaho, iyaha man na pagkuha, kaya wa man na mag-ingon sa mansyo, kuha dito sila, dala bukid. Bugtong nga Dios may magdala. Di basahon na to. Itong basahon. Nag-ingon dire. Og ako, kinsa man og ako? Ang bugtong ubing nga Dios. Og ako magadala og usa ka kaliwat gikan kang Hakob. So mao ning kaliwat ni Israel, tama? Kay Jacob man mo si Israel. Og ako magadala og usa ka kaliwat gikan kang Hakob. O gikan kang Huda, usa ka manununod sa akong mga bukid. Og ang akong mga pinili magapunod niini og ang akong mga alagad magapuyo didto. Unsaon man nimo karon nga ang bugtong ubing nga Dios may magdala? 65:9. Isaya 65:9. Isaya 65:9. Og ako magadala og usa ka kaliwat gikan kang Hakob ug gikan kang Huda. Usa ka manununod. So dili ni kuan. Bugtong nga Dios ang gabot siya gapili aron manglakaw. So maabot gyud ang panahon nga katong mga tao nga maoy gamiton sa bugtong ubing nga Dios, tagaan gito siya mensahe usa nga masabtan niya og diha mag-decide siya nga musakan ako og bukid. Una magampo gyud ta sa musakan bukid. Ha? Pagayon gyud ang bugtong ubing nga ang iyang giya sa balang espiritu. Nga tagaan tag mensahe nga masabtan nato ang pulong bugtong ubing nga Dios. Karon tanan ako murag wala gyud nasabti wagay nangandam mga tao. Ha? Konforme na ba mo nga kanang yung bugas dalhon pangandam na sakto na? Nya ubang gamit ana, wala na ilabot, bugas lang. Ha? O, dagatay lungagon, nya watay lungagan. Ha? Tama, di ba? So, kaning espirituhanong Israel igsoon, ako ani gito na pinagistabang sa bugtong ubing nga Dios nga pinakalabing gamahanan sa katan mao ning mga bugtong anak pinagi sa espiritu. Unsa maning 144,000, di ba mo nay bubuan sa ulahing ulan, taga-agahom, tama? Nganong ihatag ang ulahing ulan aron manglakaw. Dayon, ang espiritu nga ihatag mao nay gahom. Kay dili ka kadawat og gahom, wala kay gahom hangtod walay espiritu nga madawat nimo gikas bugtong ubing nga Dios. Kay katong espiritu mao to ang gahom. Ang purpose nga ibuobo ang balang espiritu aron manglakaw tibuok kalibutan. Mao nay purpose sa ulahing ulan. Unya karon, gipili ka ang purpose aron manglakaw, magmantala, mamunga. Niakas balaang nasod nga kaugalingon sa Dios, balaan nga nasod aron magmantala. Tanawa ha, kunik ha, Juan 15:16 ug 1 Pedro 2:9. Pag-abot sa Juan 15:16, gipili ka aron magmantala, manglakaw. Pag-abot nimo dire sa 1 Pedro 2:9, pinili ka nasod nga balaan aron magmantala sa kay bulungang buhat niya nga nantawag kaninyo gikas kangit mising katingalahan kahayag. So, koneksyon. Pag-abot nimo, ha? Pag-abot nimo sa pagbuubos balang espiritu kay kanimang 144,000 mo ni bubuan og gahom. Ulahing ulan nga gisaad sa bugtong ug buhi nga Dios. Mao man ni pagbubo sa gahom sa bugtong ug buhi nga Dios. Ang purpose aron manglakaw tibuok kalibutan. Mabasa sa buhat 1:8. Makadawat ka o gahom. Buhat 1:8. Be, basahon na to. O sa gaingon dire, apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kakonsaran na kamo sa Espiritu Santo og kamo. O katong nakadawat ha, og kamo maoon niya ang akong mga saksi sa Jerusalem og sa tibok Hudya og Samaria og hangtod sa kinatumyan sa yuta. Saon man nimo karon? Saon man nimo ron? Pagbalanse? Ha? Saon man nimo ron pagbalanse? So,
Makadawat mo og gahom sa diha nga kakonsara na kamo. Unsa may mo konsad espiritu gikan sa bugtong ubay nga Dios ibubo. Ulahing ulan. Ngano man kay ang mga apostoles nakadawat og unang ulan. Kani pong ulahing ulan dawato ni sa 144,000 mga bugtong anak sa bugtong ubay pinagis siyang espiritu. Maunay manduan sa bugtong ubay nga siyang espiritu nga mabasa nimo sa Roma 8:14 hangtod sa 17. Kung di ko masayok, basahon na to. Roma 8:14. Ang sige ingon? Tanaw na to ng Roma 8:14 daw. Ba ko masayok? Roma 8:14. Nag-ingon dire. Kay ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sila sa Dios. Unsa day tawag aning mga anak sa Dios? Gimanduan sa Espiritu sa Dios. Mga anak sila sa Dios. Kay ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sila sa Dios. Unsa di ang Espiritu nga ibobo? Magmando. Unsay mando? Adto ato. Kay ako tong pinili. Bautismohi. Aron maluwas. Palakpakan natong bugtong ug buhi nga Dios nga pinakalabing gamanan. So saon man nimo karon? Ang gahom madawat sa dihang mukunsad ang balaang espiritu. So kani nga gahom, mo survive ka sa kalistanan, sandilo, gutom, gubat, kamatay, hampak, tanan. Nga mahitabo, dangatan aning kalibutan. Ikaw makalahutay kay naa kay gahom gikan sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Kristo nga pinaka labing gamhanan sa tanan. Makasurvive ka. Nga naman, naa nimo ang balaang espiritu sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Og ikaw ang gipili sa Dios o dili ikaw nagpili sa bugtong aron manglakaw ug mamunga para mulukop ang maayong balita tibuok kalibutan tanang katawan tanang banay tanang pinulungan tanang kanasuran. Palakpakan natong bugtong ug buhi nga Dios. Dili man ni mamantala igsuon ning gingharian tibuok kalibutan samot na perting mahalang krodo. Di na magay takalakaw mahimo magbaktas lang ta paingaw ginabot gikan diri. Unsa pa kaha magwali pagkatibuo kalibutan mahal na kaing krodo? May ka, sister, dibura, diri na lang ko, kaya akong pliti, nalagyaw kaigo. So, ang buhaton sa bugtobing nga Dios, aron manglakaw mamunga, ibubo ang espiritu, ang gahom sa bugtong ug buhi nga Dios nga pinaka labing gamhanan sa tan. So, dili aksidente nigsoon nga gagubat, mumahal, so, buti pasabot, gamay-gamay na lang yun kayo ang panahon. Kaya human ani nga gubat, sandilo na ang sunod. Mo gini timanin ninyo. Sandilo ang sunod, ani nga gubat. Kabantay mo atong balita. Naku nakita balita. Unsay ingon ni Trump? Ha? Sa ingon ni Trump. Dapat, unta siya, usa siya nga magpili kung siya himuong leader o presidente sa Iran. Ano man? Tanang nasod nga supak niya igsuon, gusto niya nga gubato niya aron muluhod niya kay siya nakapropesiya nga magdala. Ha? Aning sandilo, aning katapusang panahon. So mao nay kuan. So karon. Ha? Karon igsoon. Kaning espirituhanong Israel mauni ang tanang mga sakop sa gingharian sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Kristo nga pinaka labing gamhanan sa mga bugtong anak, mga royal family sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Mao gyud ni unahon pag-andam sa bugtong ug buhi nga Dios. Mao pod ni giingon sa bugtong ug buhi nga Dios nga mudawat sa unang hukom sa 1 Pedro 4:17. Nga naman, first fruit man eh. So una po ding hukman sa Dios aron mahimong andam. Dayon, ha? Mauni andamon bukuso ni pag-una sa bugtong bingis ang purpose aron mailhan siya tibuok kalibutan may tungod ani iyang gingharian. Dili man siya mailhan kundi mabugkos ang 144,000. Sa pagabugkos nga wala may manglakaw wag mo kita example mensahero man ta team pastor lahi makapanglakaw ha ka og isa 500 na usa ka litros gasolina krodo makalakaw ka ta di makalakaw igsoon mayon ka mayon pos dudoy ang giingon dito panglakaw wala mayon pagsakay sige magbaktas ta kay giingon man
Panglakaw kamo. Wala mga pagsakay kamo. Sige, manglakaw. Anya, mato na to nagbaktas. Ha? Di ba? Sa amin mo karon. So, maunay mahitabo. So, ang 144,000 kaning gitawag og espirituhanong Israel igsoon. Ha? Kaning espirituhanong Israel mauni ang mga taong mudawat sa pagbubo sa ulahing ulan, pagbubo sa balaang espiritu. Mauni. Karon kay kini man kita man eh. Kita ni dili. Kita ang tao nga nidawat sa mensahe sa sinugo sa bugto ubay nga Dios gikan ka pader lahi nga ingon ko niyo commander lahi ang prime mover sa 144,000. Pastor lahi Elijah Paul Israel, married to Deborah Israel. Kinsa man di ang mudawat ani? Katong tao nga wala ani? Ay naunsa man ta kada kong diferensya. Kita mo'y naadire, unsa may buhato na to nga naadire aron maapil ta ani? Unsay buhato na to? Maunong ingon ko, magbasa, magampo, magbasa, magsulat. Or mahimo ka, maapil ka, magmantala amang lakaw sa maayong balita, tibuo kalibutan. Nya karaw galingkod-lingkod, wadyo kay gibuhat. Saan maka, yun kay Ginoo. Ginoo, gusto ko mo ban, Ginoo, sa 144,000. Nya gusto ko mo apil, mukuyog na lang ko anang panon, anang gawali. May hindi ko sa maka, tigbangil. Tigbangil lang ka. Ha? Kaya wala man, dili man ka magamit ng mantala. Unya ang trabaho purpose Ginoo magmantala, manglakaw, magwali. Ha? Kapila naman gyud ya. Abi ni masultan ta mo kapila ta gitudloan ni Pastor Lahi. Pagsimba pa lang daan, dunay gitawag og memory verse. Tama? Unsa may purpose sa memory verse? Ang purpose sa memory verse, aron doon na tagsa-tagsa ka mga kingdom citizen na adire, makakaton og pulong sa bugtong gikas balang kasulatan. Kung interesado ka nga doon na kay bagong memory verse, mutindog dir dalaygon ang bugtong nga Dios. Ang akong memory verse, ana dayon ka, kada Sabado usa ka teksto, isa ka bulan, pila ka Sabado? Pila ka Sabado isa ka bulan? 4, na 5 pod usahay, tama? 4, pila ka Sabado ang usa ka tuig? 52 ka Sabado ang usa ka tuig. Ha? 52 ka Sabado ang usa ka tuig. Oh, kung isa ka tuig kada semana, kada bulan, kada semana, kada Sabado na kay isa ka teksto. Sa isa ka tuig pila ka teksto na memorize mo? 52. Kay 52 man ka Sabado ang usa ka tuig. Unya ang karon. Unya sa may tawag nimo, be? Sa tawag nimo, example, sa isa ka tuig memory verse ka. Kada Sabado, mag-memory verse ka dir ang mahimo ka mensahero. Mura na kag Bible pa naghanang memory verse. Dalay ko na mo tumigab. Mayon ka, undang lang diha kay di pa ka memorize ning uban. Hurot nimong oras. Memory verse pa lang daan. Wala pay wali. Unya pangutana, mamensahero ka dili? Mamensahero. Diha pa lang daan gitudloan na ta sa sinugo. Gisulat gid na ni Pastor si ang program Sabat program nakabutang didto memory verse. Human sa 5 ka awit ampo, human sa ampo pasidungog ang MC. Memory verse una. Munang musayo og simba para makapil kag memory verse kay maabot kag alas 10 wa na memory verse mo na nagwalis Pastor Mans. Tama? Munang musayo jud kag anha para maka-apil ka sa memory verse. Kung gibuhat ang gitudlo sa sinugo, ang pangutana, man ka paingon. Paingon jud ka sa pagka mensahero. Plakpakan natong bugtong ug buhi nga Dios. Diha pa lang daan gitudloan na ka. Ha? Diha pa lang daan gitudloan na ka nga mahimo kang mensahero. Naay seminar, naay elders day, naay training, gitudloan ka. Naay gitawag og mensahe sa mga youth, gitudloan. Inay kahapon, naay youth camp, gitudloan. Ngano unsay purpose? Aron maapil sa 144,000. Aron magmantala, manglakaw sa kahibulungang buhat sa bugtong og buhi nga Dios nga mao si Hesus Kristo nga pinaka labing gamhanan sa katan. Ang problema nato kay wa nato buhata ang atong gitudlo. Mao na problema number 1. So pag abot sa panahon igsoon, pila ra ka buok ang magamit suguon sa bugtong nga manglakaw, pastor example, pastor og ilid, pila ra ka buok pastor og ilid, ako kay ang kalibutan, tibok kalibutan. So ang mahitabo, manago mo og bukid. Sa bukid mo ibutang, mangguna dili magmantala. Makatawa ra ba mo sa may buhaton at bukid? Listen pa magmantala ka atong kagugnan. Dalaygon ang bugtong og buhay nga Dios. Ha?
So ana ra, nga naman, didto ra niya ta makarealize nga ang gitudlo di unta sa sinugo, dako kayo kapuslanan kung gi-apply nato sa atong kinabuhi. Ha? Dako unta kayo kapuslanan. Oh. Dili man ta pwede gamiton. Nya, nagsabot namin ni Deborah, karong Elders Day, Mayo, God willing, pinagistabang putubing nga Dios, lugayan pas putubing panahon. Ha? Nagsabot namin, doon nata, triningo na to ang elder o pastor, karong Mayo, sa Elders Day. Ha? Tudluan na to tanan. Para pag humanaan na, manglakaw nga kabalo na tanan, sakto nag-armas. Para kamao. So di na to mapitudlo ang kingdom citizen. Kadili man sila mapil. So triningo na to, tudluan. So maunay buhato na to igsoon para andam. Ha? Kay aron mabuhat nato ang kabubuton sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Jesu Kristo nga pinaka labing gamhanan sa tanan. So kaning 144,000 igsoon kaning kaliwatan ni Israel mauni gipangita sa bugtong ug buhi nga Dios. Tama ha? Gipangita ni sa bugtong ug buhi nga Dios. Kaning kaliwatan ni Israel, mga karnero nga nawala nga kaliwatan ni Israel, banay ni Israel. Gipangita ni. Ha? Gipangita ni. Basahon na tong balaang kasulatan. Tan-aw na to kung gipangita ba ni sa bugtong ug buhi nga Dios. Ha? Kanapay oras. Gamay. Basahon na to. Gisugo sa bugtong ug buhi nga Dios ang iyang mga apostoles. Nga pangitaon ang kaliwatan sa banay ni Israel. Pangitaon. Ha? Kadtong nangawala nga karnero sa banay ni Israel, gipangita sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Mateo 16 city. Mateo 6. Mateo 16 city. Mateo 16 city. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Nag-ingon dire. Ha? Sa 6, kundili pangadto hinuon kamo sa mga nangawalang karnero sa banay ni Israel. Daw mangadto ang mga apostoles? Pangadto ang title direction ang napulog duha gipadala. Ang napulog duha, 12 ka apostoles gipadala sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo nga pinaka labing gamhanan sa tanan. Ingon ang bugtong nga Dios, kundili pangadto hinuon kamo sa mga nangawalang karnero sa banay ni Israel sa city og samtang magapanglakaw kamo pagwali kamo nga magaingon ang gingharian sa langit haduol na. So ang wali sa apostoles gingharian haduol na. Panglakaw kamo ngadto sa mga nangawalang karnero sa banay ni Israel. So, kinsang banay gipangitaan banay ni Jacob, mga kaliwatan ni Jacob, si Israel. Mao'y gipapangita sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. So, ngano kahang gipangitaan ingon ko ninyo kaganina, mauni unahon nga andamon sa bugtong nga Dios, buuhon sa bugtong nga Dios para aning misyon nga iwaling gingharian ti buo kalibutan. Muna'y unang hukman sulod sa templo sa Dios. Kita man sa amin ni Moron. Kita man mao man hinungdan, purpose nga nung gipadala ang sinugo, unsay trabaho sinugo. Pag-andam sa katawhan, usa katawhan nga inandam. Andamon ang katawhan. Lucas 1:17. Alang sa usa ka dalan sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Andamon. So ang andamon pag-una ang 144,000. Para aning Mateo 24:14. Kay mao ni pagkuha og dakong panon ti buo kalibutan. Ha? Unsa pa gyud? Mateo 15:24. Mateo 15:24. Unsay giingon? Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Mateo 15:24, og siya mitubag nga nag-ingon,
Ako gipadala ngadto lamang sa mga nangawalang karniro sa banay ni Israel. Ako gipadala ngadto lamang. Kanang pulong ngadto lamang sa mga nangawalang karniro sa banay ni Israel. So nakatarget igsoon ang misyon. Ngadto lamang sa mga banay ni Israel. Mo ni unahon pagbuo sa bugtong ug buhi nga Dios. So ingon ko kaganina, ang pulong Israel nagsugod sa usa ka tawo nga mo si Jacob. Giilistan ang iyang pangalan sa bugtong ubay nga Dios ug Israel. Og ang kaliwatan ni Jacob, ang 12 niya ka mga anak nga lalaki mo gisaaran sa bugtong ubay nga Dios ang gingharian nga bag-ong Jerusalem nga manaog gikan sa langit gikan sa Dios. 144,000. Didto magsugod igsoon. Og kaning 144,000 mauni ang mga inuhanang bunga. Unang bunga gani first fruit iya na sa bugtong ug buhi nga Dios. Maunay ipili sa bugtong ug buhi nga Dios nga pinaka labing gamhanan sa ngatanan. Dalaygon kayo ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Kristo nga pinakalabing gamhanan sa tanan igsoon ning adlaw igpaulay. Atong oras 4 minutos na lang, 3 minutos na lang, maabot na ang alas 10 sa buntang ning adlaw igpahulay. Dali ra kay ang oras. So mahinaot ko nga ang gamay nga mensahe igsoon, pulong sa bugtong ubay nga Dios, makahatag kini og kadasig kalig-on, pinaagis iyang balaang espiritu, masabtan nato ang pulong sa bugtong ug buhi nga Dios nga pinakalabing gamhanan sa tanan nga kaning espirituhanong Israel mo ning 144,000 mo niging harian sa bugtong ug buhi nga Dios, mao ni ang iglesia sa bugtong ug buhi nga Dios nga gitindog ibabaw sa bato nga bisan ang Hades kamatayon dili makabuntog kaniya. Ug kini nga gingharian mao ni mudugmok sa gingharian ibabaw aning kalibutan na tungod kay ang bugtong ug buhi nga Dios mo'y hari sa mga hari, aning nga gingharian. Ang bugtong ug buhi nga Dios buhi ug gamhanan tungod kay siya mo'y atong magbubuhat. Palakpakan nato ang bugtong ug buhi nga Dios. O Shalom Aleichem, Luzon, Visayas, Mindanao, nagtara sa itong live. So, ang bugtong nga Dios, magapanalangin kanyang tanan. Happy Sabbath, may buntag. Atong ibalik sa itong maptikong MC.